Labis na nasaktan ako sa Kaya, babe, happy anniversary, babe. Salamat kay nga nga. Kanang wa jud ka mobiya na ako, babe. Kanang, babe, kanang, nakabantay jud ko, babe, ay nga. Murag, nausab lagi ka, lahi naman ka, lagi kay kagkuan lagi. Sinagad na ako lagi. Babe, kanang, Ay, ay kunit-kunit na ko gun, babe, kay kanang mauwaw to ay na makita na to diri, babe, lang magunsa ta diri. Kasi mauhaw kay nga. Uyab gud ti ka, pwede ra kayo, na unsa man ka, oy. Ay, ayun lang. Ay, mao san si ay kuan ba? Mas maayo ani, babe, ba na ako mostorya na jud ko nimo ani karon, babe. Kay ako dugay ra ko kay istoryahon ani, babe, pero karon na jud ko kanang ganahan na mostorya ba. Kay kapoy na kay, babe, oy, Ay, kapoy na ka sa kumbatasan. Dili oy, gikapoy na ko sa atong relasyon, babe. Nga naman, Tama. Naman kapoy nga. man ka nga. Babe, Sige, kapikap. grabe. Ay, sige, kapikap na ko ba. Ikaw naman kung gipili sa tanan nang uyab na ako, be. Nagdaghan kay naglinya. Ikaw ra jud kung gipili kay. Ano ka gwapo ani niya? Gwapo Kay nimo. ba mo Oh. kay ba mo ko nga gwapo ko, babe. Sa ako, babe, kay kanang ako istorya na jud ko nimo biya, ako napul-an na jud ko sa atong relasyon, babe, napul-an ako nimo. Kanang sus. Bati na kay kagnaw jud sa akong panan-aw, babe. Nya kanang lagom na kay ka. Sus. Di na ko ganahan nimo, babe, oy. Mao nang ang lakto na ko pag istorya, babe. Oh, mas puti pa gani ko nimo na. Oh, sa laguma naman yung taon nimo, eh. Babe. Ay nako biyahe, babe. Hindi mo kaya, babe. Mawala ka, babe. Masakit akong damdamin, babe. Ah, wala ko'y lamot ana. Pangita og kanang dili makasakit sa imong damdamin kay basta ako mistorya ko ato na yung hunong ato relasyon, makigbuwag na jud ko nimo. Di na ko ganahan nimo. Ay, lagi ka pick up. Tuluod ba nimo, sige, pick up na ko, uy. Unsan man taon? Ano makibuwag man ka na ako, eh. Wala na lagi ko nimo, wala na ko'y gusto nimo. Pati na nimo di pa ka pareha sa una nga gwapa kay ka karon. Karon Pati ara gyud nimo panan-aw sa akong panan-aw. Oh. Buwag na to eh, ha. Pasensya na kay ka kung salamat na lang sa tanan, ha. Di na, Babe. Wala na ka diha. Buwag na ko nimo. Bash! Bashi! Bash, nay bahaw dira gutuma oy. Bashi! Bashi! Ah, di ko kadawa! Patiyag na ako, Bashi. Bashi, ay nagila. Bashi, nandiyan ka. Ay, Bashi, ano sa mga, kana, nihila ka or nasudlan kag espiritu. Labis na nasaktan ako. Hindi na ko kaya, Beshe! Hindi kaya. Ay, nagpaghila ka. Ikaw, pati at yung tao mo na, Bashi, gwapa ka ka. Ko, Beshe! Mano, gani ka, gani. Ay, gibuwagan ko sa ako, kuya, Beshe! Ay, buwagan man ka. Ah, Bishi, okay na ka, Bishi? Okay na ka? Nga nang gibuwagan magulo ka? Ay, dili dyan okay ko, Beshe! Kay, nga naman. Gibuwagan ko niya, kay batay na kay Kugnaw! Babatay na kagnaw? Itong nakuno kay ko! Ito na kami? Ito na kani? Isa naman ka ako. Mag-iko ko, Beshe! Mag-iko ko! Sige, Bishi, kuan ka kang PC. Unsa ka tong dako-dako? Itong dako, Beshe! Dako, katong dako, di na ako kaya, Beshe! Ay, ko di ay. Ako na to mo yak. Kisam to katong si Laga. Ako, Beshe! Sakit kay Beshe! Di na siya ganahan ako na naguro tilain, Beshe! Bang agtuon ako. Paabot diha. Sus, ayaw ang paghila kay Pagka, batian jud na. Uy, sa bakit? Makian ka sa sarili, madadaan na ang pari diri. Kay murang kang suglag espiritu. Beshe ko! Sige kang sumuha. Hoy, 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 lagan. Ano to, oy? Ayaw kiki, kanina ra ko nagsig, eh, kadangog ba ya? Kadangog ba? Lagot ako, mahapit ni pagkadangog, hay mo pa ako para gana-gana. Ika ba, anong gibuwagan man nimo akong best friend? Magbuot di ka. Wala mo ko ganahi ato. Buwagan sa may lain na. Pagkabagaan jud naong nimo no, ikay nang uyab, ha? Nya, karon ikay mambuwag-buwag sa akong best friend? Natural, mapul Pagkabagaan kalimutaw nimo no? Napulaan na gani ko, ha? Sig ikaw bag mapulaan ka sa kabutang, di na jud ka ganahan. Kay bati na kay tugnaw, itom na kayo. Bati na kay tugnaw, itom na kaayo. Kung makaingon ba kag itom, muras kag puti. Oh, puti pa magay ko nimo. Mas puti pa magay ko nimo. Intaon, Puti nimo kalimutaw ra. pariha naman intaon mo sa imong best friend. Oy, mga bati na kay gnaw, mga itom na. Oh, mas puti na gyud ko ninyo. Sus, naunsa man tayo nagkaon mo nang. Ako napulaan na jud ko. Sus, sus, parehan mong naong napulaan na sad ko. Ay sige duol ako be kay Sus, mera sa gibugan ka sa akong best friend. Oy, kay, bugiro kay, gadako lang na mata ni mo da. Ay sige, kung ano kihat ka barangay ron. Kamok naman. Sus, subagay ta ron, musukol di ako glak di. Akong best friend di na to na ko pabalik nimo nya. Nya ako, sus, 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 basa, basa, basa. Eh, papangita tog lain oy, Oh, buwagan. papangitaon jud ako din akong sugot nimo kay Oo, may na. dako na mata nimo. Hey, laagan ako mata, laagan ako mata. Mao na diha. Ha. Bahala mo diha. Beshi! Beshi! Hala! Nawala na! Ibawa na gito siya unsang. What else? Wala na, araw daw dira sa kilid. Unsa man ako buhato, malipay lang siya, oy. Sus, pagkabati ajog daw. Ay, sakto kay bawa na ko lang. Ah, Beshi! Sus, Beshi! Hoy, Beshi! Hoy, tangtangan na! Dili ko, Beshi! Sakit ako damdamin! Ayaw, anak, ay, sus, na. Hoy, Beshi! Ay, paminasan ako ba? Ayaw, anak, kay, naara ba yung promo? Naay unli rice ron dito sa mga inasal. Dapat mukhaon tag usa ka adlaw. Adto pagikog sa usa kanang mang inasal kay unli rice. Nya inig kamatay niyo at least busog ka. Kung lami, mang inasal. Oh! Ay, kasi si kay sus og maghikog-hikog ka dire, Beshi. Mamatay ka gutomon pa ka adto sa mga inasal bahalag mamatay kag kinaon dito at least kamatay busog ka. Unli rice, ha? Unli rice, unli chicken. Mga una ta, mga.